Usa ka undiscovered tourist spot sa Samal Island ang atong gibisita nga swak adtuan aron magpabugnaw karong ting-init. Ato kining suruyon kauban si Kent Abrigana. Crystal clear water? Check. Dramatic rock formation? Check. Lush green forest? Check. Palawan ba kini? Dili mga kapuso. It's Samal Island. Gikan sa Port of Babak, nasa kapin 30 minutes ang biyahe padulong sa Kidopong, Kaputian, Samal Island. Piot man ang dalan gikan sa highway padulong sa maong tourist spot. Apan worth it gayud. Tungod pag-abot sa lugar, musugat kanimo ang maanindot nga view sa dagat. Pwede usab magpabugnaw daplin sa dagat tungod sa mga dagkong kahoy nga musagang sa sidlak sa adlaw. Picture perfect usab ang mga rock formation sa lugar. Sana all pa selfie lang. Instagrammable pud siya diri ang place kay nindot kay labi nag mga diri mga dagkong bato, then clear pud ang dagat. Ang hulagway sa maong dagat sa isla, sumala sa bang turista, daw susama matod pa sa pamoso nga El Nido sa Palawan tungod sa vibrant blue nga color sa dagat ug maanidot nga rock formation. Busa nag-legit check usab ang turista nga si Randel. Chill kayo, makawala sa stress. Every weekend kanang wala trabaho, banding sa family. Tungod sa katinaw og kalimpyo sa dagat, wa gayud nakaantos ang turista nga si Raymark og dayon nga miambak sa dagat. Dagan kasi mga spot, tas hinlo ang dagat ba niya. Nice kay mga bato. Matod sa City Investment and Tourism Office sa Samal Island, pipila pa ka mga undiscovered tourist spot gikan sa mga beaches ug highlands ang pwede makita sa isla. Gani nang hinaot sila nga ampingan kini sa publiko aron ma-preserve pa ug ma-enjoy sa mosunod nga henerasyon. Dili na to pwede i-sacrifice ang atong kinaiyahan kay kabalo naman ta unsa ang sitwasyon karon. So mao lang jud na ang atong hangyo no nga walay magpatakag labay og basura especially sa dagat no kay we really treasure no the beauty and the marine life of Samal Island. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.